Anya laki din! Nagparan aya ti panawin. Ayan na di electric fan mo. Yakto pa'y ag electric fan. Tanagngina ti kuryente. Sikan tulaki din. Isungarod ngay mayak dito'y boarding mo, ta umayak mat maki-electric fan. Nakaduling di kabarbaro nga electric fan ko. Ne, usaram Gimatang ka pa'y mat ngarod no di mo usaran. Ano sam tagpaypay? Na, si kapay mat nga agsusweldo ti saan na makabaya di ti kuryente. Awan mabibiyaga mapamilyam. Ay namanong di nakdisturbuan tamadama ak ngagdadait. Ne, anyaya day tadadaitam. Jay samot da na daster mo. Gumatang ka na iti baro. Puro dinaitaon. Awan bibiyang mo. Ay, mabisinak paigid din. Anya ti sidaan nga inlutaw. Ne, papanam. Ay kaya kusina. Inakagkalong. Ay, awan makalung mo dita. Ne, naka-off mat gayam to'y ref mo, Brenda. Awan matlat maikargak. Makapakatawa ka man. At the electric fan kan ref mo. Di mo mat kayat nga usarain. Hay, rumarak man langin ta mapanak agpariir di tarwar. Nasaysaya at pa'y no agawid kan. Umanay nga tada ito'y kwartak nga igatang ko iti arak. Aya. Dayta ti pagalistuam, nubisyo at dakwartam. Isukat akanayon na kangaungtan ni nanang. Inak man laangan. Nakangagak lang nga rudan iti sermon na jabalay. Nayunang paymat. Ha? Inakaw. Siya pa'y mo dati ubo na alakwan mila. Itayak pa'y lang nga nakapila. Aguray kayo kaday. Malakwan kayo amin. Nay! Apay, anya aya ti aribong bunga nyo ditoy. Ay, daytoy lako ni Mila ahalo-halaw. Nagatiddugan ti pila? Yeso nga roda makipila ka maut. Apay nga da ka dito sangwanan. Katitayak pa'y ditoy. Ay di na magkulaang mat no anya ti aribong bunga nyo ditoy. Ala, ijay kalikawd. Siyak pa'y matabak-bakatan ti unaam. Ay Mila, gumatangak man mat. Taramanak daytoy pilpilaan da alakom ahalo-halaw. Manong, aguray ka lang. Naibusanak sa mutan iti ingredients. Ay na, saan ka madanagan na? Tadupay dayto yung saganak nga ingredients dito. Ay, mabayag sapay mo. Sapay nagpudot. Ho? Jaksan mauray? Nay, Brenda, nalabsan kay tay ngagdadait. Aging gayta, agdadait ka pa'y lang. Taktakupak dayto'y duster ko, nana. Di ka pa'y lagumatang iti baraw. Ay, babalin ka diya dito'y kulang na kanan dayto'y ginatang ko nga halo-halaw. Ay, katwan, anana, at damot pagtugawam dito'y. Ay, wun man tanay, matuntunaw mutan jay hilo na. Ay, adagaya maglaklako iti halo-halo itan. Wun, ni Mila. Ay na, nagadutagatang sika. Nagatidog ti pila. Pinanawak nga ron ni Manong mo a Mario. Makipilpila man. Nay, syaklaangan ti itimplaam. Ay na, nagsakitan to'y bukot ko ang nagtimtimpla. Kasano? Kat no nagadumat nga min tilinakwam?
Ang sakit pati tenged kon. No kayat mo, tulungan kan nga agkuskus iti yelo. Sige man nga rod manong. Talaga na banuga kaon. At discount ko ah. Wala, si kapay man. Aw. Day takat ti kayat ko kan Camila. Kat, guwapo ka mo nga main. Ay, nagmayata na denggan. Yay, yay. Talaga na mas na ito'y lako ni Mila halo-halo ah. Tawan makunak. Ay na, jak mabalinti mangan itikas na. Ngamin, kalkalpas ti panateng ko, amangan no agsublay. Ay, iso malagayam nga ado tinakapila gumatang, tatalaga na masika. Nasaya at mat no adda negosyo ni Mila, tapno saan nga utang. Ay, di mo ko naan nga damot utang na ka. Ay, narigat latag sasauke na na. 5,000 ti utang na kanyak. Naging gaita, di na pa'y binayadan. Manungay ti utang na ka. 1,500. Ay, imbaga, ta 1,500 lang. Agdwa bulanin asaan ang nagbayad. Ay, mapan ko man gayam singiran. Kuna na matitay, nga gurur daw iti pagbayad na kanyak. Nasken ajay utang na pa'y kanyak tiyurnungan na. Manulang mat nga iti utang na ka. Ay, mapan ko kasarita. Nasken nga unaan na abayadan jay utang na kanyak. Agamamaom, talaga na imasika. Dahito lako na ahalo-halo. Ado, tigatas na. Ado pa'y lang ang agpay so tipila iti paglaklakwan ni Mila. Nay, apay, papanam. Di ta pwesto ni Mila. Ah, apay, inkamat-ramanan jay lako na ahalo-halo? Ay saan? Nambarak kumangay. Ah, ay naima si kajala ko na. Mapan ko singirin di utang na. Oho, di ka lamasyan mo. Apay kumaama siya anak, kat nagbayagan jay utang na kanya. Oho, isugat nga awan ti mayat ang mga sawakin ka, ta nakasungsungit ka. Nagsao jay lakay abaro. Nay, kasla. Anya kasla? Agsakit day tachan mun anangan iti halo-halo ni Mila. Isong ap-aprusam day tachan mo. Ha? Day taka ngamin, tilakan kanam. Ay saan ang nasakit ti tiyan ko? Dayto'y gayang pusok ti mariknak. Ah. Ha? Maatake kan? Ha? Kasi si Damon ay ititaba. Sa bali mo ti panagpitiknan, nay. Ha? Na, ibagam ano itaray ka ni Diya ospital manong? Ospital nga ipagpagamay. Ijay emergency ti pangipanagkan ka. Ah, ay saan? Agayatak sa matay. Anya? Wun, agayatak kin ni Mila. Mila, nalpas kan anaglako. Ayun, Brenda, apay. Napigsa jay lako ma. Kas makita ma, ado pa'y ti orders ko ah. Nukas na, adan pagbayad mo ijay utang mo kanyak awan 5. Ay, ada utang ko ayakan ka. Day takot ti madikan ka. Nalipata mo jay utang mo kanyak. Kunak, ano na bayada kaon? Ay, anya kalaki di mo tan, Mila. Namin anon asiningir ka. Ita, nalipata mon? Ay, kunak, ano na bayada kaon? Agbayad kan, makaungetak atalagan nukastaka ka na yon. Ipabarangay kan atalaga. Ipapulis nakpayin, ano day tati pakaragsakam? Nagtangsit kan? Ay,
Ni manong mo nga ayan na. Na, apay adamagam. Ay no, nagimas ka no jila ko kahalo-halo ko na nasika. Sarampiting, diret saan ka na, Mila? Saan ka akayat nga agbalin nga ipag ko? Di ka man. Amumat nga hindi pa'y elementary aging gat high school tayo. Katras ko ni manong mo. Nana, adaman la damagakan ka. Ay, nga day ta, Brenda. Ngamin naraman namon jela ko ni Mila ahalo-halo. Ay, nay, mas kunamutkan ka. Ay, nanana, saan mo man nga ulit-ulitan day ta. Takagurak adenggan. Damagak laeng noan niya tinariknam. Kalpasan anangan ka iti halo-halo na. Nariknak. Awan mo. Normalak matlat ta. Apay anadamag mo day ta. Pampanunutek nga rod nana, anagayuman samutan ni manong ko. Nagayuma ko nam. Ginayuma day ja amila. Ay, jak ipalubos ang maadaan da iti relasyon. Adamot lang kasar dito'y lugar tayo nukas ta. Ay, Diyos! Layos ati gadunukwa! Mila, kumusta kan? Ay, ada ka magayam dito, Maria. Ay tayak pailaang aditoy. Ming-ming-mingan ka itay pailaang. Pumimpintas ka ngamin kahit. Lakuan na kami man, pay. Sakpaya makinaram ka. Ay, wandaya. Aglakla ko at gayam. Ay, tulungan ka na. Ay, uwan man, Mario. Dito tipila. Isa-isa lang. Mahinang kalaban. Ay, darasin nyo kiti. Dali nagpudot. Ay, di order ko alima. Brudo, ay, unang mabit lang. Sige, talakwan kayo. Ay, no. Imakmutan day taig-ig ka, Ma'am Mario. Ayun kayam. Kunak no pagkuskus iti yelo. Ay, kitaom ni ading mo abrinda ijay, Bye-bye amman dita. Ay, sus, nakabanikas mo tin ijay. Makaungungot samot kadata. Ay kat ipakita takid di aswit ta. Ay, ad-adan nga agungot na. Bayam nga agungot. Kaya't mo, agbeso-beso ta. Pagdinig ka tin tatiping-ping ta? Itikas ta ka makita na. Mabainday ta, ay kat sigurado apumanaw. Sika at talaga, tila pampanunutam. Ay kat sige ang arod. Agbeso-beso ta. Ay, Brenda, papanam. Imalal daw na magmagna ka. Ay na, agbirbiro kak iti pangibagaak iti nadiskubrek na. Ay, siya kun ati pangibagam iti dayta nadiskubrem. Ang sakbay nga istorya dayta. Mapanak man payagurder iti halo-halo ni Mila. Tanay, ay nanana, dayta ti saan mo nga aramiden. Tapayasan. Jay ko na, binalitungag jay kamuti na. Ay, katuan, rinamanak. Perme ti pait na, nagnisit pa'y, naggrabe jay balitungag na. Ay, saan mo titi panagkunak? Binalitungag ko na ng arudan. Apay ngagungat ka kastangay. Kayat mo ti masabidungan. Kaya't kung aron ti mapan gumatang, ay pir-pir jamat tila ko ni Mila.
Ipilit yun to ngaming katikayat yo. Ay, mapanakagurdar. Si ka Brenda, ti binalitungag ti panunot na. Tilay bagbagam. Oh, kitain nyo man deta. Uray da kayo, nagayumanan. Anyati mo ko na miti halo-halo at inimplak na. Ay, mayat Mario. Nalaing kan nga timpla. Una, ta sinuruan nak ni Labs ko. Aha, anya Labs. Sikamat. Labs? Aglabs kayon? Ah, Isuwa, labs mo't ni awag na kanya kun nana. pudno mo ta. Nana. Mabalin ka kadi nga agbalin amay sa kadagitin ninang me. Anya aninang nga ibagbagam. Agkasar kayon. Unin anana. Isunto mo lang ti pagturungan na. Saan ka pa'y mat nag-propose kanya ka? Ay kat agproposak itan Kayat mo ka de, nga agparinto mangak dito isang wanam. Ay, sige Malahat siya kundi saksiyo. Ay, kasanungay. Awan pa'y mo't sing-sing nga itid ko. Ay, sos, maudin day ta sing-sing. Alan, tanday, maibibos kunday to'y halo-halo. Brenda! Oh, Brenda! Adda ka! Apay ka din, Nana. Ada istoryahan ka. Amaw, nagpropose ni Manong mo Mariokin ni Mila. Agkasardan, sa kanuti may sa ninang. Day tati kagura ka mapasamag. Day, agsangsangit kan samutan. Makasangsangit akpay lang, Nana. Tapay ko mga agsangit ka. Katagpadadamot na barukan balasan. Bak, dapay kit din adwa. Amumot ang kaapak da Jamila, Nana. Ang dapay utang na adi na pa'y binaybayadan. Ay, mamati aksan ni jay inistoryam. Nga dagayuma jay halo-halo ni Mila. Ay, sana mabalin nga ipang ko da Jamila. Ay, nga ron nga iti maramidam. No iso ti kayak na. Ay, adamaw mapagpadaitak iti bestida pang ninang, Brenda. Saan? Diyak kayat nga agasawa da. Sana mabalin, Nana. Ay, ang yalaki din ay, agkal na ka man dita, Brenda. Labs, nakadumog mo't ni ading mo. Mabainak samat nga umasidang. Asit gamkit din. Iba ka mga kalaysatan. Nungay nga tadwata amang ibagang. Wun, saan ka madanagan? Ala, ta sumurutakan ka. Sige nga raw. Brenda? Agkasar ka men. O anya, kaya't mo ka diti agbalin nga abay? Wano, abay latan dita kusina. Ha! Tila ibagbagam mo. Ay, Ay na, Labs. Saan nga min aday taabay iti kusina at ibagbagam mo? Kitaam mo, nakaungutan. anya nga iti kayat mo? Abay Oh, sige. Sikat ikang runaan nga abay me. Nungay nga tapagbalinin talatan a maid of honor. Ay, may mayat manen. Mas bagay ko, Nangag mo, mayatan, Labs. Ala, agkalay sa tangarudan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F.
isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.